Karong adlaw gisaulog sa simbahan ang gitawag nato nga National Bible Sunday. Niadtong miaging Domingo giablihan ang National Bible Week. 1 week celebration. But the whole month of January is so-called National Bible Month. So karon is the culmination kanang gitawag nato nga National Bible Sunday. Unya kung maminaw kita sa mga pagbasa nining adlaw ning Dominguha, gipahinumduman kita sa kaimportante sa pulong sa Ginoo. O gipahinumduman kita nga ang katumanan ni ining pulong sa Ginoo mao si Kristo. Sa ato sa simbahan, sugod sa pagkatukod sa simbahang Katoliko, ang Word of God played an important role in the church. Mao na nga kaniadto, walay magtigom, walay misa nga walay Word of God. Kay ang Word of God i-proclaim gayud kana siya. Now, matanaw na to sa unang pagbasa, adunay tulo ka mga una, ikaduha o gospel. Dunay tulo ka mga words nga itong hinumduman. Una, vocation. Ikaduha, motivation. Ikatulo, proclamation. Sa unang pagbasa, balikan nato si Propeta Jeremias. Mingon ang Ginoo nga sa wala pa gani ikaw lalanga ug sa wala pa ikaw mataw, gipili ko na ikaw. So ang bukasyon sa matag usa kanato nagsugod sa dihang ang Dios mihukom pagpili kanato. Mihukom sa paghatag kanato og kinabuhi og kahigayunan nga kita mahimugso nining kalibutana. Our vocation begins. Vocation is a gift. Dili siya tungod kanato, dili siya tungod sa atong nabuhat, dili tungod sa atong mabuhat pa sa umaabot nga mga katuigan nga kita gipili sa Dios. No. We are not the reason why God chose us. God's love is the only reason why He has chosen us. Vocation is a gift from God. Sa kunggasa, it's not because of you, it's not because of me, but it is because of the giver. Kay ang gasa, dili magdepende kung kinsa ka, kundili ang gasa magdepende kung kinsa ang muhatag kanimo sa maong gasa. Now, in this case, God is the giver. Ang Dios migasa sa bukasyon dili lang sa mga iilan ka mga tao kundi sa tanan kita gipili niya. Ang iyang gisulti ngadto kang propeta Jeremias is also said to us today. Kay matud pa sa teaching sa simbahan, mingon siya nga when the holy scripture is read in the assembly, in the congregation celebrating the Holy Eucharist, and in the assembly where people gathered in faith, God speaks to us through His words, proclaimed, read by the lectors, read by the priest or the deacon. It is not the priest, it is not the lector nor the deacon speaking to you, but it is God speaking to us through the reader of His Word. Now, kung mao kini ang gitudlo kanato sa atong simbahan, kanang giingon niya nga kang propeta Jeremias, gipili ko ikaw. Sa wala ka pagani lalanga, sa wala pagani ikaw mataw, gipili ko na ikaw. God has chosen each one of us. And it is a privilege to be chosen. Kay our being chosen does not depend on our quality, does not depend on who we are, what family do we belong and do we come from. Ang atong pagkapinili is based on the love and mercy of God.
So it's not because of you, but it's because of God. So mao na nga ang vocation is a gift. Pagkatapos, when God has chosen us, He has a purpose. So, ang ikadua nga pagbasa, nagpahibaw ka nato o nagtudlo ka nato nga, kung chosen ka sa Ginoo, unsa may motivation? Unsay motivation nga dapat ato nga puy-an? Our motivation is love. Mingo si St. Paul, adunay tulo ka mga dagkong butang nga kikinahanglan nga magpabilin, pagtuo, paglaom, o nya gugma. Apan ang labing dako niini mao ang gugma. So brothers and sisters, ang atong pagkapinili is based on love. And then, ang atong pagpuyo must be motivated with these three. Faith, nagpuyo ako nining kalibutana, nagpuyo nga adunay pagtuo. Bisan unsay mahitabo sa akong pagpuyo nining kalibutana, I believe that there is something good, something better to come in my life. I believe in that. Pagkatapos, paglaom, while I suffer, while I face the realities of life, the vicissitudes of our lives on earth, while there are many problems, there are many difficulties, many embarrassments, many hurting times sa kinabuhi nato sa kalibutan, I hope that there is healing to come. Mao na nga mingon si St. Paul, kini kinahanglan magpabilin, kining tulo. Pagtuo, I believe something better, something good is coming. Paglaom, I believe that what I am facing right now, difficulties, trials, and whatever kinds of not so good situations where you are now, these things I believe that this will not last forever. This will only last for a while. And there is something better that we hope for. Pagkatapos, love. The greatest of all these things, love. Ang ato din kinabuhi, motivated by love. Ang atong pagpuyo, ang atong pag-atiman sa panimalay, must be motivated by love, with love, and must be through love. Mao nga siya sa atong pamilya, bisan unsay atong problema, bisan unsay atong kalisod, bisan unsay atong kahadlok, nindot nga hinumduman nato nga gipili tas Ginoo, o kinahanglan ang atong pagkapinili must be motivated by faith, hope, and love. And the greatest of all these things is love. Pagkatapos, atong pamalandungan mga kaigsuunan nga, kung mauni, you are chosen by God, motivated by faith, hope, and love, and the task that God is giving you as being chosen is the task to proclaim. To proclaim. Ipadayag, isulti ang iyang pulong ngadto sa uban. Niadtong niaging Domingo, itong ikatulong nga Domingo, sumpay ang atong gospel karon. Mingon si Jesus sa diyang gitunulan siya sa basaw ni propeta Isaías ug iyang gibasa kini nga portion. Ang espiritu sa Ginoo niya kanako, gidihogan ako niya aron pagsangyaw sa mayong balita ngadto sa mga kabos, gipadala niya ako aron pagsangyaw sa kagawasan ngadto sa mga binihag, pagpahiuli sa pananaw sa mga buta, sa pagpagawa sa mga dinaog-daog o pagpahibalo sa tuig, nga muluwas ang Ginoo siyang katawhan. O karon mingon siya, kining bahina sa kasulatan, natuman sumala sa inyong nadungog nga gibasa. Buti pasabot nga kini si Jesus mao'y gihisgutan sa maong propeta nga sa Isaías. Kining maong Jesus mao'y gitugahan sa Espiritu Santo nga musangyaw sa maayong balita ngadto sa mga kabus. Take note sa iyang pagbunyag kang Jesus. The Holy Spirit descended unto Jesus in the form of a dove. Una pagkatapos, si Jesus ang iyang public ministry focus on proclamation of the word of the kingdom of God, of the gospel, the good news. Focus on healing, making people free from sickness, from evil spirits,
from the things that enslaved them. His ministry was focused on that, making people free, teaching them about the kingdom of God. So kung mao kini, ang iyang kinabuhi naputos o gigugol niya yung kinabuhi sa pagsangyaw. Now, mausab kini kanatong tanan nga we are chosen, motivated by faith, hope, and love, and the task that God is giving us is to proclaim. O siya atong i-proclaim, dili atong kaugalingon. We proclaim how good is God, how loving is our God, how merciful, how forgiving is our God. Mao ni ang task nga atong i-proclaim. Mao karon nga si Jesus dinhi sa atong ipaminaw ang ebanghelyo, si Jesus mibasa og mi-proclaim sa word of God. But what was the reaction of the people? The people in the beginning, they were amazed. Oh, wow. Ganyan na kanya sinasabi. Wow, galing naman. But others said, di ba ka na siya anak man ni Jose? Itong panday. Na di sa siya kakatuna na, di sa siya nag-eskwela, di sa siya nakakuha na ng mga words, mga wisdom. Unya, si Jesus miingon, ang propeta dili dawaton sa kagalingong lungsod. And much more when Jesus talked about the Old Testament period in the time of Elisha and Elijah, when Elijah was a prophet of God, but he was not sent to the widows of Israel, but to a widow of Sarepta. And then Elisha, a prophet following Elijah, replacing Elijah, healed one leper, a Syrian leper, Naaman, but did not heal any of the Jewish lepers in those days. Nasuko sila pag-ayo. Kaya nga naman, they cannot accept the truth of the Word of God. What is the truth of the Word of God? That God loves also people, even those who are outside our race. That God also blesses those people, even the non-Israelites. That God also gives them blessing, even those who do not belong to the so-called chosen people of God. God also shares blessings to them. They cannot accept that because in their own understanding there is a so-called so much pride of being chosen people of God and so much exclusivity of God. They think that God is only for them, but in reality the Word of God says to us, God cannot be a private property of one race. He cannot be a private property of one church. He cannot be a private property of few individuals. God is a God of all, and the same God blesses us all. Mona nga dito makaingon, kami ray maluwas, wa may labot. Who are you? You are not the Savior. It's only God. Salvation comes from the mercy of God. And who are you to tell you cannot be saved? Only us can be saved. You cannot dictate the mind of God. Now, kung ingon ni ini, mao ni ang nasuko sila because for them, they don't want to look back again that experience because for them it was embarrassing. For them, it was an insult. But Jesus would like to heal them with the Word of God, kay the Word of God is healing. Now we go to the Bible. When we go to the second letter of Saint Paul to Timothy. O sa ikingon ka nato dito sa sulat ni San Pablo, sa sulat niya ngadto kang Timoteo. Maminaw kita sa iyang giingon. Mga igsuon, mao kini ang giingon ni San Pablo nga atong kinahanglan hisgutan og kanunay gayud nato nga atong pamalandungan as we celebrate the National Bible Sunday. Sa mayang ingon kanato sa chapter 3 verse 16. Ang tibuok kasulatan, the whole Bible, gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios og mapuslanon alang sa pagtudlo sa kamatuoran. Take note, the Bible, the Word of God, is useful to teach the truth, kamatuoran, sa pagbadlong
kung unsay atong dili maayo nga binuhatan, ang Word of God mobadlong kanato. Unya sa pagsaway o pagtudlo unsaon pagkinabuhi nga matarong. So you see the importance of the Holy Bible, the Holy Word of God. The Holy Word of God teaches us the truth, unya mo correct kanato, og motulid sa atong binuhatan, og mugiya kanato unsaon pagpuyo nga matarong. Human attitude, when we are corrected, the immediate reaction is to resist and to get angry to the person who corrected us. Masuko ta sa mag-correct nato. Unya mo nga si Jesus, nasuko sila. Kaya man, they cannot accept what Jesus said to them. Unya, tungod ka dili sila maka-accept nga mao na gisulti ni Jesus katong may tungod sa panahon ni Propeta Eliseo o Propeta Elias, nangita sila rason to reject him. O siya rason, anak na siya panday. Sikin sa mana siya nga musangyaw sa itong atubangan. Unya, di ba ka na siya? Naghimog milagro dito sa pikas, nga di man nahimuon sa itong atubangan, ang milagro nga yung gihimo dito. Mao na ilang gihimong alibis. But the reason why they get angry to Jesus, tungod kay nahit, kumbaga, naigo ang ilang pride, naigo ang ilang garbo, og dili sila makadawat sa kamatuoran nga once in their history, in their past, it happened that way. But Jesus intentionally mentioned this. Kaya nga naman, because He wanted to heal the people from their past. He wanted to heal and make them accept the truth that God also loves those people who do not belong to the race, who do not belong to the Jewish people. He also loves us, Filipinos. We do not belong to the Jewish people. He also loves other people. Mabito nga kanang siya, in the ministry of Jesus, tanaw na to mga igsuon, nga in the ministry of Jesus, Jesus was so open with other races. Mga paghano, muduol kaniya. Kanaanhon, muduol kaniya. Mga sanlahon, mga masakiton, muduol kaniya. And finally, when Jesus gave the great commandments, kung sa iyang giingon, go to all nations, i-preach ang maayong balita, and make all people my disciples. The Word of God is not exclusive for the Jewish people. The blessings of God is not only for them, but also for all of us. And in fact, Jesus would like to open that mentality to accept other people, to also believe that God blesses them as He also blesses the Jewish people. So mga igsuon, the Word of God is useful to correct us. Now, mao po ni, the Word of God is useful to correct us. Whatever mistakes we committed, then the Word of God is useful. Pananglitan karon, how to correct the evil thing that is happening in our time. Say for example, we do not even say nga we condemn corruption. How do we do that in not hurting words? We can do that by you becoming a witness of honesty. When you become honest, you are telling corruption is evil. When you care of your baby inside your womb, inside the womb of the mothers and of the babies in your families, you are telling abortion is evil. When you practice being truthful in our speaking, in our conversations, when you practice telling the truth, you are actually saying fake news is never good. Fake news is always evil. Destroying others by mga fake news and other things, dili, evil. The Word of God, o sa ingon sa pulong sa Ginoo, ayaw pangawat, ayaw pagpatay, ayaw pagbutang-butang. These are the Word of God. And these words of God,
guides our way. Sa Salmo 119, Psalm 119 verse 105. Sa giingon dito, kanang ginakanta nato, Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Ang pulong sa Ginoo. Ing anak di ay kaimportante para kanato. Mao na nga mga Katoliko, as we celebrate this Bible Sunday, we are also reminded of our vocation. We are called by God to be motivated by love and to proclaim the Word of God. And to proclaim the Word of God does not mean always you memorize the Bible chapters and verses, but translate the word that you hear into your real life every day. The best way to proclaim the Word of God in our evil world today is to live a life different from them. If corruption is very rampant in our time, live in honesty. If abortion is very rampant, killing is very rampant, live protecting your life, taking care of your babies, of your children, and of the life of others. See, we do not even need to memorize verses to verses, but by living a life according to the Word of God, we proclaim the Word of God. And we are true to our vocation. We are called, we are motivated by love, and we are sent to proclaim God's Word. Manindog kitang tanan mga kaigsuunan,